Tama natin ngayon si Mr. Bokod. This is his first immersion para pag-aralan niya ang practices nila dito sa Bokod, so that kanyang ililid sa ating Bokod.
Yo, Oh. kat aduti bunkhouse ito sir, idi. Okay, bunkhouse. Tapos day lag nga kayo ngay distributed to transfer da jay bubuk sumil. Ngamti kwa jay sumil nga mo pa jay lisensyado. So nakaupan ti mangitram ti lag. Jay bus mati kwa BCI. Imay dito ngay jay Amerikano. Yun. Tapos naturog dito kat awan nga ti mangmangag na. Jay lang uni dagita nga kwa santo nakakabut-butang ngay. Ta nalamak. Ayun. Santo ada ti mangagmunga nga kwa ngay uni nga. Uni ti- Awan ti makita mga tao. Jay mati baga ni binit Durham nga ta American jay sir. Una na nga masapol nga ibaga tayo nga kwa. So natin ang panagan sir. Purgatory dito ta awan ti mangmangagmo nalamak, nalamis, santo awan ti danom na. Kasla ka nga dito'y hibon kuna na sir. Oh. Dito imbaga na sir. Yan lang sir. Ngam dinagan ti Amerikano, binit Durham. Yun. Yan lang tinagan na sir. Yan lang sir. So natin nagpanagan sir. Okay, maraming salamat, Oh, Uncle. sige, thank you sir. Yun. We are here in Mount Purgatory. 2,210 meters above sea level. Kaya siya tinawag na Mount Purgatory kasi noon daw may Amerikano na nag-camp dito. Wala siyang maririnig. Walang ingay, pure silence. Kaya Purgatory.
Mount Tangbao with Mr. Bacon, Sir Kevin. You're right. Touchdown, touchdown. We survived Mount Purgatory. 6 hours. We keep Para matin nilagay doon sa